Mga kapuso, atong kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka Mindanawan nga gitaninga na ang kinabuhi kaniadto. Hinoon nila hutay hangtod sa karon. Atong sayron kung unsa ang iyang pamaagi sa pagpasalamat sa grasya sa kinabuhi. Makauban nato si Mario Baladhay. Sir Mario, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta, sir? May buntag, Jill. Ayan, nalipay ko og syempre, Merry Christmas by the way sa itong mga viewers around Mindanao, sa atong mga kapusong Mindanawon. I'm so happy to be here. Salamat sa invitation. At Home with GMA Regional TV. So, wow. It's a great morning sa atong tanan. Yes, advance Merry Christmas po, sir. Thank you so much for making time with us this morning. Unang-una, can you please share with us, sir, ang imong childhood journey katong na-diagnose ka nga dunay sakit? Okay, morally one of the worstest parts sa akong life, no? Kaya itong bata ko, dekada 80, batang 80s man ta, na-diagnose ko cancer of the blood. So I grew up in Libak, Sutang Kudarat, sa ka baryo nga primitive ang among way of living, kanabitang walay kuryente, everything is primitive, okay? So imagine mo siya, so very typical nga rural area sa Pilipinas. So after na magduwa-duwa dito sa akong barkada, na si Romy, pag uli na magbalay, after pila ka hours, nakita nila nga napipasa sa akong lawas, nga dark spots ba. So ang doktor naman dito sa Libak, gi-advisehan ko nga mo lupad pa Davao. So nisa kay mag-eroplano para ma-save akong life kay at that time 50-50 naman ko kay luya na kaya ko. So nakita nila dito guys nga naanak ko'y acute leukemia or cancer sa dugo. So murag nahugno among kinabuhi pero at that time mo ako'y nasabtan kasi siyempre bata. Basta naala ko'y cancer sa dugo. And unluckily, ang among doctor dito ingon nga pwede ra ko mabuhi ko to 21 anyos or 21 years old kay ang mga bata magud sa una pag may igo og cancer sa dugo, pipila lang ang makasurvive. So kumbaga murag critical akong kondisyon. But we're hopeful at that time nga ma-survive na ko ang struggle sa akong health. So mo kadto ingon ako kung dili ko mo lagpas 21 okay ra gihapon, kung malagpas okay gihapon. Kanusa ba na-declare, sir, nga cancer-free na ka? According sa doctor nga nag-alaga na ako at that time, so ginoobserbahan ko up to 21 years old. Pero kasagaran sa mga naay cancer sa blood, usually 5 years pag dili na sa ma-reoccur o mabalik sa lawas nimo, maingon na itong cancer-free ka. But, ingon sa akong mga doktor, naamo ko annual exam sa akong dugo. So, maingon sila nga, dili pwede makumpensa kay ang cancer magod, ingon na ito nga cancer-free ka karon. Traidor maguna siya. Anytime pwede mo balik. So, that's why, i-maintain, labis ako, i-maintain ako ang healthy lifestyle, walay bisyo. Kanabit ang healthy kayo. Limited ang imuhang intake sa pagkaon, monitor ng imuhang intake sa mga everything na masulod sa imong lawas kay again, nasabon na ako ang cancer cells love sugar-based foods, mga tamis. So i-minimize na to na highly monitor ni mga lifestyle. So karon, sir, no murag naka-learn na jud mi nga dapat mag-minimize na gid mi og kaon og sweets. Labi na karong Christmas season pag yun. Exactly. Sir, sa imuhang ma-experience sa kinabuhi, unsa na ang imuhang gina-advocate karon? Okay. So it's since Christmas magud and December, birthday man yun ako na siya. Before, hadlo ko mag-celebrate sa akong birthday kay countdown ko towards my, my sa tawag na 21 years ng existence sa kalibutan. So ang ginahimuhan na, tong after gi-celebrate na ko akong 21st birthday, murag victorious na ko na sa nga birthday celebration. So nag-commit ko sa akong self nga mag-give back ko sa community, sa mga katawhan ba. Ilabi na pod sa mga kabatanunan, the kids nga naay suffering pod, labi na sa mga naay cancer. So nag-create ko, I think ginahimo na ko ni for several years na, no? Every Christmas, muhatag jud ko sa mga bata og pahalipay. Example, magpakaon ko nila. So thankful ko nga this year na ako diri sa Davao, so nangita jud ko og kanabitang organization nga na sila yung mga cancer kids. So nakita na akong SPMC, yan, sa Cancer Institute, nga naa sila yung mga pasyente diya karon. So last birthday na ako last week, so nag-sponsor ko og pakaon. Even though nga just a small thing, malipay ko ana kay ang happy moment magud ana moingon tong nurse og kanang mahatag og foods nga gusto na ko unta ako mohatag, okay, as telling them na ako po dati nga anak ko para ninyo anak ko'y cancer sa dugo pero na-survive na ako, so kay gusto na ko mamahimong source of inspiration ug motivation sa mga kids og family nga naay sila cancer patients or anak nga naay cancer nga there's a hope despite nga naay cancer karon ay problema imong lawas. If we believe in miracle, okay, if we believe on positivity sa life, pwede nga makasurvive ang atong mga, especially the kids. Dako silang chance sa makasurvive sa nga struggle.
Og how do you feel, sir, nga sa maong pamaagi nakatabang ka sa ila ug nakahatag sab ka og inspirasyon? So ako, na joy of giving, okay? I live with a purpose man good nga. That's why siguro tong bata ko na ako'y cancer of the blood, na ako'y leukemia, para kung masurpass na ako siya nga challenge, time will come nga ako pod ang mo-uplift sa ilahang, spirit sa ilahang kinabuhi nga kaya po na ninyo. So ako, committed na ko, no? Committed ko nga mohatag og inspiration, og motivation, og empowerment sa mga katawhan nga nakasinati pod og sama nako nga experience. So mo gitawag na to gani nga you cannot give what you don't have. Kana bitaw dili ka makahatag og inspiration, og motivation kung wa ka nakaagi sa ingana nga kinabuhi. So ako as a cancer survivor, murag God is telling me nga, hey Mario, it's time nga mohatag pug ka og empowerment sa mga kabatanunan nga naay nasinati sama nimo before. Aside sa gift giving recently, sir, unsa ba imuhang mga initiatives to give back the gift of life nga gihatag sa imuha sa Ginoo? Nagatabang pug ko sa akong community dito sa Libak, labi na sa mga farmers. Kay ako papa mga good farmers, akong mga pariente farmers. So nagsugod kog project kana bitang mohatag mo gift gyapon siya, gift giving, mohatag kog seedling sa kakao, mohatag kog free basic training sa mga mangunguma dito using my own resources, ang akong 13-month pay Christmas bonus. Makuha ko dito gamayng kantidad o mo organize ko og usa ka event nga makahatag po og suporta sa atong mga farmers, kay we all know nga kung wala ning atong mga farmers, wala po ta makaon yung mga pagkaon. So that's why ginaingon ako ba nga sa atong kinabuhi diha kinahanglan nato nga mag-give back jud all the time, kay the gift of giving, the joy of giving, para i-bless pud ka ni Lord. And we look forward, sir, nga mas daghan pa ka og matabangan ingon man ma-inspire nga mga tao, labi na ang mga cancer patients. Thank you so much for sharing your story, Sir Mario, and advance Merry Christmas, sir. Daghang salamat Jill, og daghang salamat mga kapuso, og mayong Pasko sa atong tanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.